living faithful love. Pagpuyo diha sa pagkamatinud-anon nga gugma. Ang kaminyoon, ang panaghigalaay, and church relationships need commitment. Kaya nga naman, mausab-usab lagi ang feelings lagi. Basin, mabot ang panahon na si Dungkoy moingon kang Bambam, wala na ko nahigugma nimo. Dilibot pasabot, nga tungod kay wala na ka nahigugma, wala na ko yung feelings nimo sa lakdo ta pagkistorya, dilibot pasabot. Magbulag na lang tani. May mga apan man ta parehas. Atong kaminyoon, dili perfect. Among kaminyoon ni Carla, dili perfect. Sama sa inyong kaminyoon, dili perfect. Ang relationships nato, dili perfect. Ang iglesia, dili perfect. May mga panahon tayo ugo ng iglesia. Pero kung magbase ka sa feelings nimo, posible, bubiya ka. Kay nasakitan ka. Kung nagbase ka sa feelings nimo, sa imong asawa o sa imong bana, unya nasakitan ka, posible mo biya ka. Kung nagbase ka sa feelings nimo sa inyong friendships, sa imong mga higala, unya nasakitan ka, posible mo biya ka, mo palayo ka. Kung nasakitan ka diri sa church, tungod kay base ra sa feelings ang imuhang connection sa church, posible mo biya ka, kay nasakitan ka. Pero, ang usa ka matinud-anon nga gugma, nagkinahanglan siya o commitment. Mga bitaw akong gingon ganina, nga daghan, mga minyo, nga sa makausa o kaduha, katulo, kalima, siguro gisultian nila ang ilang asawa o bana nga wala na ko'y feelings nimo, wala na ko nahigugma nimo, but still, nag-uban gyapon. O niya, nagkaapo. Niya nangamatay na lang. Sila lang gyapon, wag gyapon magbulag. Pero, moingon sila nga, siguro labi nagpanahon sa away, mulayas na ko, kaya wa na ko nahigugma nimo, pero wa man gyapon mulayas. No? Mauro man gyapon, nagkuyog man gyapon, nag-uban man gyapon. Tungod kay mas mulahutay ang commitment. No? Mo na nga ang kaminyoon, friendships, church relationship, nagkinahanglan gyud sa commitment because faithfulness requires patience, humility, and grace. Unsa ang pagkamatinud-anon? Ang pagkamatinud-anon kinahanglan og pailob, pagmapausanon og labaw sa tanan, grasya sa Ginoo. Kung moabot ang inyong kaminyoon og 50 ka tuig, grasya sa Ginoo. Pero kung taman ra sa 2 ka tuig, disgrasya. Pero kung moabot ang inyong kaminyoon sa kamatayon, sama sa inyong gisaad na tell that do us part, grasya sa Ginoo. Kay kamatayon ra gyud nagbulag sa inyong duha. Pero kung di pa maabot ang kamatayon ug nagbulag na, disgrasya gyapon. No? Since kay prayer meeting man iyang po igsuon diya sa imong kaugalingon na malig-on o mabatunan ninyo ang lig-on nga gugma diha sa inyong kaminyoon o diha sa inyong pamilya. Maybe, dili man gid exempted ang mga kaminyoon ani. Dili po pasabot Kristohanon ka, dili ka sulayan, dili sulayan inyong kaminyoon. Pero sulayan gina siya. But pray. Pangayua sa Ginoo nga lig-onon nga tagaan kag lig-on nga gugma diha sa imuhang kaminyoon o diha sa imong pamilya. And another thing, pray for personal perseverance in God's calling. Kung maingon ta God's calling, kinahanglan nga makalahutay ka sa tawag sa Ginoo diha sa imuhang kinabuhi. Whatever callings nga gihimo o pagahimoon sa Ginoo sa imo, pray nga pray nga makalahutay ka igsoon. Before ta moadto sa ato ang mga prayer request karon na kagabhion, I challenge you to demonstrate love that stays. I-demonstrar ang gugma nga magpabilin diha sa imong kinabuhi. Buot pasabot, i-demonstrate ang gugma nga lig-on, gugma nga matinud-anon, and reflect Christ's faithfulness or faithful love daily sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, kinahanglan nimo ang reflection sa gugma sa Ginoo diya sa adlaw-adlaw o sa matinud-anon nga gugma sa Ginoo kay mao man ni imong sumbanan aron ka makapakita usab sa lig-on nga gugma ngadto sa imuhang minahal sa kinabuhi ug sa mga tao
sa palibot nimo para mapakita nimo ang usa ka gugma nga diin gugma sa Ginoo mao'y imong gibasihan.